Yan o, siya na marbang habing yabriyo. Ha? Mana ba yan? Uyab to, ikam na to, badang ito ibadi ba ha? Ni, ito. Ito pa rin mas nang ni. Lakat eh. Kladi eh, try ba sila ka, Victor de eh. Ni. Tapos sawan. Dah, lale. Cuba kita kena jam lale. Eh, tay. Kumno. Ang siwan. Di nang ta, bali, jayo. Ni isu kelas sindat mo. Bapak dia ni. Susi. Baang ma, nalog sinong balakad. Kala yaro imo bidibri babaha bapet yak sinong kathaw mo meli wajiyam tidang siyang mapi ngan yung ngan pet kam sa sting at haray mo kikam madang bun tadi dong lawan ra Orang tadi. Kes nang sedang pot nak kuai mo. tangan sa pet ngali pi siyang Kalau pet pot dalam kami saya tu mo. stik here ngan sadi ngan tri kam siya Di siya. okay Ke siya mo pusang. Pero di ila jang bam. Nanti nak kemla ngadap leer ko po. Ito katami di. Ito lang siyang mapiyan na makibon kay Abril nga nangyari trikam siya. Hot hey hot. Sebatay mo? Nga sa pinpay. Jangan suan yang lasay ho. Boleh subun mo pilawan. ito. Boleh subun. Ni kapay bisa. Ni